to stretch on my arms. No one put nails in my hands. I never feel the weight of the world, or carry the cross in my back. Nothing I do could ever repay all that you did on that day. You took my place up there on that tree. You paid the price so that I could be free. You died for me, now I'm living for you. Lord, that's the least I can do. You never sent me out on my own. You're always leading the way. All that I ask for is hope in my arms, only a small seed of faith. I know you gave me all that I have, so why would I not give it back? You took my place up there in that tree. You paid that price so that I could be free. You died for me, now I'm living for you. Lord, that's the least that I can do. You didn't have to walk down that road. You didn't have to rescue my soul. Lay down your life just for me. I should have been taking those steps. I should have been my last breath. But you just want me to believe. You took my place up there on that tree. You paid the price so that I could be free. You died for me, now I'm living for you. Lord, that's the least that I can do. Now I'm living for you. Lord, that's the least that I can do. Mga kapaglaom, curious ka ba sa mga panghitabo karon? Aduna ka ba'y mga pangutana sama sa unsay naa? Well, you're in the right place. Tungod kanini mga taknaa, atong pagahisgutan ang
unsay naa sa utang. Yes, gusto ka na mga kapaglaom ug would like to welcome sa ato ang mga live viewers karon nga nagalantaw sa ato naaman kamo nahimutang sa Luzon, Visayas, Mindanao or even internationally kapaglaom Chris no. We would like to welcome you mga kapaglaom and we hope and pray nga duna tay dako nga makutlo nga mga pagtulunan. Ako di ay si kapaglaom or kanaa mine mga kapaglaom and ako ang inyong makauban sa pag-explore sa mga butang nga usahay, lingaw, apan seryoso o aduna kitay mga pagtulunan nga dako kay nga atong makutlo. And with me is my partner. Ako di ay si kapaglaom og kanaa Chris. Unya karong gabi una medyo exciting ang atong topic karon kay Yes. about sa utang. Dili man ta mag-talk about sa utang kayo pero kung unsaon nato nga mahimo ni nga positive sa atong kinabuhi. So before that, ato dili man ni mahimo nga atong programa karon kung wala tay mga special guest. So we have invited special guest this evening. So we have Attorney Rosel Abiner. We also have Attorney Christian Abiner and ang atong kuyog para maghatag sa atong biblical aspect sa kinabuhi, kuyog nato si Pastor Romeo Ilustresimo. Yes, apan mga kapaglaom sa dili pa nato sugdan, kapaglaom Chris ang topiko nining mga taknaa ato sang hangyuon si kapaglaom Pastor Romy to please offer us prayer alang sa pag-abli sa ato nga programa nining taknaan. Akong gihangyo ang tanan sa pagduko, pag-join ka namo sa pagampo. Father in heaven, we are now ready to talk about these important items in our lives, how to make ourselves a blessings to others. Bless us, Heavenly Father, provide us enough ideas that we will be able to answer those important questions, to solve this kind of problems, which is vulnerable enough to those people in our society. Thank you, Lord, for your presence this hour. Thank you for your promise to provide us an ideas in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor, for that prayer. Mga kapaglaom, sa dili pa nato sugdan ang atong daghan nga mga pangutana, daghan gyud no kapaglaom Chris kun Yes. tungod kay I know nga kamo sa mga kapaglaom napud mo daghan pangutana regarding sa utang. Kay wala mo kay exempted natong tanan na ama siguro tay utang no gawas lang sa mga bata pa no. Yes, so yes, would like to grab this opportunity mga kapaglaom to acknowledge sa ato ang kapaglaom nga si Ma'am Mary Chris Olivar Imol. Siya di ay kapaglaom Chris ang nag-suggest sa ato ang topic nining takna unsay naa sa utang. And of course mga kapaglaom hangyon sa muna mo nga pwede kung naman gani mo yung mga nahuna-hunaan nga nindot nga angayan nato pagatukion sa sunod nga Huwebes, ato kanang i-comment sa ato nga live stream nining takna. And also would like to invite you, please share ang ato ang program karon aron dili lang kamo ang adunay mga kahibalo apan maingon man usab ang ato ang mga friends, ang atong mga family nga makahibalo sa unsaon nato sa pag-manage ang ato ang finances aron nga dili pod ta magkautang-utang o gani ang mga utang ginagmay lang kapag laom Chris mabayran ra gyud nato. So yes, dito dugayon atong sugdan ang ato ang first question. Una nga question mga kapaglaom, ngano man nga ang tawo magkautang-utang man partner Chris? Ngano man gyud ay nga magutang-utang man sa imong bahin? Sa tinuod lang wa gyud ko ka-experience ana partner. Ay, sana Wa all. ko ka-experience makabayad ba. Makabayad yan. So karon ato ning pagyo ko katubag ana karon pero mas nindot gyud nga nakuyugan ta diri og mga lawyers nga motubag ana nato. Yes. Pero nakoy mga pangutana nga ano man nga magkautang pero do you think attorneys tungod ni sa peer pressure sa social media or sa trends kay ang imong amiga daghan kayo nindot kay sulob gikan sa TikTok, nindot ang mga gamit sa balay, mahimo ba nga na attorney? Atong sugdan kay Attorney Christian. Kung imo tan-awon gyud, wala na siya kalabutan gyud ang social media, peer pressure. Although naa siya factor, pero kaysa una nag-exist naman na. Basahon nimo ang Bible na anay mga gisuwat dira sa Biblia nga kung unsaon pagsulbad sa utang, unsaon pagbayad, no? So sa una wala pa man na social media.
So Tama. naanay utang daan. So kung imo gyud tan-awon, imo una-unaon dili lang kay social media ang hinungdan nganong makautang ang tao. Dili lang peer pressure ang hinungdan nganong makautang ang tao. Naa gyud mga usa na ana na ay mga example business venture nila nagutang para makasugod sa ilang negosyo. Unya ang ilang negosyo nga gisugdan napalpak. So nawala ang ilang negosyo gisugdan pero ang utang naa pa. Wa pa kabawi. Wala pa kabawi. Which is So, common sab sa karon no nga Mm. panahon no attorney. Oo, naapod uban, nagsakit ilang mama ug papa, na nagsakit sa ilang pamilya, wala man sila ikabayad, so napugos og utang. So makagawas man ilang mama ug papa, mamatay man or maayo, makagawas sa ospital ang utang, naa gihapon. Yes. Thank you kaya na sa pag-emphasize na attorney no. But before that kaning kapag Chris ba kanang siguro mas maayo nga atong mahibalan or ma-define sa nato unsa daay ang utang, like how would I know nga nakoy utang sa imuha? Would it murag na may mga factor or types ani attorney Rosel? Correct, Yeah. correct ka, Doc Mai, no? So, mas maayo siguro para mas naay content, context, ang ato ang topic karon atong i-define unsa Yeah. ning utang. So, sa atong balaod, natay New Civil Code, Article 1933. Diha gi-define unsa ni siya ang contract of loan. So sa 1933 states that a contract of loan is a contract whereby a person, one party, obliges himself to deliver something into another. So it may be fungible goods or non-fungible goods. Sa fungible goods, naadira ang money or anything that is quantifiable. The non-fungible goods, morning things or anything na dili ma-quantify and dili mahurot for the other party to use it and return it on a particular time or on a later date. So mao na siyang contract of loan. Sa layman's term, kaning atong gistorya nga utang, mao ni siya ang sa legalist mo ning gitawag na tugmutuom or simple loan. Kanang magpautang tag kwarta. So ang naandan jud nato nga definition sa utang, mao nang magpautang tag kwarta. Oo. So mao nang definition nato sa Oh, diba? utang. Kay mo may common good, di ba? Partner Chris, Yes. may common ang magpautang sa kwarta. So ang ato ang pangutana na pod karon kapag laom Chris, dautan ba kaha ni mangutang tano or naatay utang? Dautan ba kaha ni siya? Sa tan-aw nimo kanaa Chris. Kung ako siguro pangutano no maglisod ko, dili siguro dautan gyud mangutang. Mhm. Pero mas maayo og ihatag yun nato ni kang Pastor Ilustrisimo aron matagaan gyud ta og biblical nga tubag tinaagi Yeah. aning pangutana. Pastor? Malipayong gabi sa tanan natong mating paminaw. Nagsunod na atong programa unsay naa, no? Daghang salamat kayo, brother Kapaglaom Chris. Ato hinumduman nga kung maghisgot tag utang, kitang tanan nakautang. Kay kining atong kinabuhi, utang man ni nato sa Ginoo. Amen. Kunya kung maghisgot ta sa atong national nga kahimtang, giingon nga kita utangan ta kada isa nga natawo din sa Pilipinas. Kunya di man ta kalikayan na kay ang atong gobyerno dako na mag-utang kani adto pa. Ang ato pauni nga unsay ang outside condition magka-affect ba sa imong gitawag nga personality kung palautang ba ko dili. Ang ato karon nganong makautang ang tao ato hinumduman nga number one, wala ta nagsunod sa balaod sa Ginoo. Kay ang Ginoo explicit kay ang sugo pag ingon niya sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton nimo ang tanan nimong buluhaton. Ang nahitabo karon sa mga tao sa unom ka adlaw nagbuhat wa buhata tanan buhaton. Unya dili pa sab unom. Mao na magkalisod-lisod. Ang nahitabo kusog ang gasto, gamay income, magautang. Sakto gyud. So nagi mga consequence. Naa Tinuod. Magkalisod gud ay gihapon. Magkalisod No. gyud. Yes. Nya, mas maayo gyud nga ikaw pod siguro nga mangutangay gyud ka. Responsible gyud ka kung unsaon nimo pag bayad, di ba? Sa Yeah. imong utang kay
Lami ba gyud na attorney ang mangutang ta? Mm. Pastor? Labi na first if I may panghatag. add no sa katong gisulti ni pastor Mhm. nga kung dautan ba gyud ang utang, di man siya blanket yes or no. Mhm. Para nako personally mahimo lang dautan ang utang kung nangutang ka but you're living beyond your means. Yeah. Kanang kahibaw gani ka nga dili Mm. na ka capable mo bayad ana Bayad. pero nagsige gihapon ka. Mhm. So murag that's the time makaingon ko nga sayop na. Yeah. Sayop na siya nga pagpangutang. But kung atong i-jacket gyud na straight gyud siya na dautan bang pagpangutang, di gyud siya pwede ingnon nga yes. Depende lang. Oo. Depende gyud siya Depende. unsay purpose nganong nangutang ka. Yes, na take responsibility, no? Kay sa very common ba ya no nga kini bitong giingon nato kaganiha ka pag nga imuhang sweldo 30,000, unya ang imuhang expenses 40, di makautang jud kag 10,000 no mo top up pag yun na sa the next month pag yun and all. So kana lang we take responsibility mga kapaglaom sa atoa di ay nga mga before ta mangutang magunaw na tadaan asa ka ko gikabayad Makabayad. ani Oo. makabayad ba ka ako ani kana mo kayo impulsive kayo nga ganan ko mangutang ani kay bag-o tog car akong silingan no so ako sa di sa ko papiri kay doktor good ko nabi na no ang garbo na to usahay and I think the Bible was also stating about it about covetousness no di ba kapag laom curse nga about covetousness nga usahay maka-yield gid ta nga mubuhat o extend mo beyond sa atong kapasidad tungod kay ganahan ta nga tan-awon pud ta nga arang-arangan sad ta ano so kana mga kapaglaom ato nang matngunan arita sa sunod na to nga question naman tanan no kung daotan ba or dili unsa ang mga legal nga mga epekto aning pag-utang kapag laom og dili o kung dili ka mo bayad kana sa may mahitabo ka ha tinuod na mo ko ingon nila ba to nga kira wala ba na preso sa Bayad utang po, kana. tinuod ba gining wala gyud mapreso sa utang or unsa ba kay mangutang na lang gid ta ani kay aron di man gid ta mapreso kira man gid ay kaha ni so unsa may ato ang stand ani sa legal nga part Ang kanang walay mapreso sa utang tinuod gyud na siya. oh 100% true Unsa gyud may na siya. basihan nila? Sige, Ang unsa may basihan basihan? na is naana siya sa ato ang 1987 Constitution Article 3 no naka-provide dira nga walay mapreso sa utang. Pero naana siya exception. Unsa man ang mga exception? Kana ganing mangutang ka pero kahibaw ka nga wa kay planong bayad. Example, kabalo ka nga may naay instances nga mapriso tungod kay estafa and then kanang bouncing check. Nayuban dire sa ta sa estafa. Nayuban mapriso sila sa estafa kay nangutang sila kay bawo sila nga ang ilang bank account, ang checking account nila na close na, wala na isud. Nya napay nabilin nga checkbook nila. So gigamit og pasalig nga Wali ka nang naay mangayo sila collateral. Post-dated check. Or magpa-issue mga PDC sila. no PDC So nag-issue kag post-dated check. Nga bisag close na. Kana siya paghatag na sa bangko, pagbayad, wala naman ni close naman ni ma'am. Kano sa ara na close? Awag bayra. Dugay na pila na ka tuig. Unya ang mahitabuan na mao na siya klaro gyud na siya nga estafa. Mapriso ka na dili tungod sa utang kundi tungod sa pagpangilad. pangilad So naay presence of deceit. Deceit. Mm. Oo. From the very start nga nangutang ka sa imuhang intention gyud wa kay planong mo bayad. Mm. yeah Kaya ang imong gigamit nga cheque para bayad, close na. wala man jud Oh, kay so mabayad naay deceit. So okay na siya mo na unsa man ang legal consequences ana ni attorney. Priso ka depende sa amount. Kung dako-dako gyud imo nga amount, millions na nay tendency nga na basta maabot nag millions dako-dako nag penalty. So naiuban nga maabot gyud siya og reclusion perpetua, wala pa gyud nay piyansa. So di gyud ka kagawas ana. Ang usa pa nga mapriso ta kanang bouncing check. So balik ta ato sa cheque. Manapod ang uban nga mga lenders nagapautang mo require gyud na sila sa mga utangay nga mo issue og post-dated check. Kay mo na ilang gunitanan. At least kung di ka kabayad sa utang na mihabol nimo. Kay pag bounce na sa cheque, pag singil kung di gyud na mo bayad, pwede na nimo kihaon dili tungod sa utang.
kundi sa bouncing check namang good Violation sa violation BP22. sa BP22. So mao gihapon ang ato ang konsekwensya na mapriso gihapon siya, gihapon. pero unsa man ni siya makagawas pa ba, mapiyansahan ba ni, or Ang like kani siya, ang kalahian ani ni bouncing check is pwede man gud nimo subject ni siya sa amicable settlement. mm, Pag-abot sa korte dito, pwede na nimo mahangyo ang judge. Ang judge na ko ikabayad. mm, So pwede ra gyud na ninyo masettle na ay chance nga dili ka mapriso kung mabayaran bayad niya. Ayan. Okay. so again. So mangutang na pud sa lain. So akong Lain na pod. balikon, tinuod gyud na siya 100% true gyud na siya nga dili ta mapriso or walay na priso sa utang. Okay. Daghan man gong mga laymans nga moingon nga nganong napriso man ni siya nga Yeah. katungod man naa man na sa amo ang kuan, katungod nga Mhm. di man ta mapriso og utang, but wala sila nakahibaw nga kato dayong napriso gi-require dayto nga mag-issue og bouncing kanang check. Okay. Mhm. Oo niya, later on ni bounce or naa sa ilahang kontrata nga ni pirma siya anang kontrataha, dili lang kay bouncing check iyahang kaso but breach of contract. So Yeah. that's a different No. story. Dili wala ka na priso tungod sa utang, but napriso ka because ni breach ka sa inyong contract. Which mahabol gud ka no kay na may Oo. written. Sakto Kani gud. man gud atong mga creditors kaning tigpautang, kahibaw na sila nga di Mm. gid sila pwede mo gukod nimo kung utang Kung ra ang utang ra. hinungdan. Yeah. Oo. So mo nang paniguruon gyud. So So di ay no Yeah. magpautang gyud ay no kung kanang wala kay sa kanang idea o Mm. wala pagyud kay wala pagyud kay gigunitan nga papel or anything attorney. So buti pasabot makalahos ra gyud to katong so mas maayo gyud na ay kasulatan or na Yes. ay papers. So mao day na kapag laom Chris no nga kini bitong sample ako mangutang sa imo higala ta. Pwede ra gid ko di mo dili ipapriso. Magsalig ko kay higala man ta. Ano? Pero- And, yeah. maguba ang relasyon. And talking about relationship, yes. Arita, unsa may kalambigitan kahaan ni sa relasyon kapag laom Chris kung kana sample mahigala or di ba kaha uban gani no family pa gani. Yes. Uban gani magpinatyanay na or unsa ba nga worst cases scenarios mga kapag laom ha nga wala na ilhanay nga Yes. pamilya di ay ta kay utangan ka di mo bayaran, especially when talking about millions no. So unsa may ato ang mabuhat kahaan na kapag laom Chris, makaapekto ba gina dako ba gid nag-apekto or pwede ra ba gina ma-resolve kaha madagi istorya lang. Kung sa ako personal siguro na hinabo po sa ako ana. I think Mhm. sila kamo na mo mga personal experience pero na Yeah. ako din na hinabo sa ako nga kanang lisod yun especially kung relatives or closest friend yun nimo Mm. sakit gyud siya gyud hangtod maguba gyud ang relasyon na lang yun. Ambot lang nila attorney og nila pastor kung naabay mga personal experience nga ana sa inyo pastor. Sa imo ha pastor. Ako murag makadaghan gyud siguro. Oo. Kaya, sa kalisod paninapi pero nagyoy mga tungod sa kahigala o sa kaikog Mm. nakabuhi gyud kag amount unya ang nahitabo pag yun ang nabuhian pag yun nimo imo pagong inutang Mm. nya wa ka bayre so ang nahitabo nagbayad ka sa monthly nga Dili ikaw ang bayronon plus naa pag yun penalty o iko'y nagbayad nga wa gyud ka katilaw sa kwarta aguroy. og makadaghan na nga nahitabo sa akong kinabuhi o karon nagaleksyon ako. Pero kumusta man ang tungod- sa relationship Oo. nga side pastor? Niani Affected higayuna, ba ni siya tungod makita ana? nimo nga mapiktahan gyud Mm. no mapiktahan pero tungod kay kung imong ikiha siya aros og ikiha man sa ni Wala pastor. gino maulaw na No. lang pug ka kay Wala higala lang lagi mo. sad, oh. Unya, Ikaw pa maulaw. unya kung imong kuan nga kinahanglanon ng kwarta Mm. say maglikay o say imong badlo nga na ngatong sabot ba ato yan marbadaot na maglikay na nimo unya ang istorya ikaw nay dautan. Oh. So mao ni ang mahitabo. Mao ni ako ging naasawa nga charge to experience na lang ni. Charge to Yes. experience. O doon na panadaghang mga kwarta nga almost 1 million. Yeah. Nawala gyud. O nya gihimo na charge to experience na lang gyud. Kasakit no? Pero ang pagi ana we'll learn to love. Nga, anytime Tinuod. kita mi forget. I think isa po na ano nga. Mabutang ra gyud na nga lumalabay. Mm. Ang ako mo nang nag-learn ta nga unsaon ra gihapon pahigugma niining mga tao sa nga nakadaot sa imong panginabuhi o nakaepekto sa imong trabaho pero niini nga you learn to love them. Yes. Unya karon kakat-on ang diksyon ayaw nagpahulama.
Lesson Hatagin na learned. lang. Tinuod. And talking about it, nakadungog ko ani ni Sir Ganhinhin. Naaman siguro mautuman sa katong crusade bitaw no sa Casino Espanyol nga if dili gani nimo kaya nga kanang mahatag ang specific amount nga i-borrow, you can give na lang a suggested amount nga mao imuhang murag giset nimo sa imong self nga muni akong max. Like for Kaya example, nimo i-let go. muna akong max nga let go. For example, nang hulam og 5,000 Sir Chris. Ah. So, 500 lago ha to sa ka zero for the friendship, no, di ba? Pero dili na Yes. gid mo na utang Ihatag na lang yun to nimo. Oo. Pero dili kay sakit sa imong buot, dili pa mo Okay. mag-away, no. So naatay comment kapag laam Chris Oo, gikan sa ato oo. ang live viewer. Gikan ni kapag laam Kim Brian binag ana siya. Kining tawo ba sobra ka pala utang gyud ni bisan kinsa unya wala makabayad unya inig singlo nimo problema ang ang itugan. Pwede ba na siya nato i-rebaptize? Pastor, para imo gid ni siya nga pangutana. Pwede ba gid ka ni siya i-rebaptize, pastor? Kay Baptize man lahos. Naa ba na sala ba gyud ay ni? Sala ba gyud ni? Okay, sa pagkakaroon, nalipay ko may tungod ani nga issue tungod kay daghang mga tao nga nanawag na ako may tungod sa utang. Kanya akong pangutana, willing ba ka nga mubayad? Ingon nila willing. Unya unsa himuon ni mo na kay bayad wala. So unsa may imong himuon? Tabangi ko pastor. Wa ko'y kwarta. Tabang. Unsa may imong gusto mahitabo? Tabangi ko pastor ampo. Aw kana makatabang ko. Karon magampo man ta sa Ginoo. Unsa may imong gihunahuna nga paagi nga masulbad nimo mao ni. Ato ni ampo sa Ginoo, botangig pizza, botangig amount, magabayad ka. Atong Panginoon sa Ginoo. So nalipay ko nga kini mga eksperyensyahan hitabo ni makadaghan. Dili ra. Tungod kay kami mismo naka-eksperyensya mi. Kami sa akong asawa tungod sa nagsugod mga balatian o katong uban nga nang hulam wa kabayad nami utang dako-dako. Ang among eksperyensya gitotal usa na ka panahon nga konsensya nako. Akong gingnan akong asawa nga ato ning bayran ang utang. Gisuway na mog total ang among utang mabayran gog 7 years and 6 months. Unya am kita na among kwarta makaabot bagyod ani. Magampo ra ta nga wa lagi balatian way kulangon nga makabayad ra ta. Human sa among ampo akong gingnan akong asawa. Nabot sa akong hunahuna nga ang atong giampuan Ginoo. Nganong bayran man natong atong utang og 7 years and 6 months nga Ginoo gamhanan man ni. Yeah. Doon na may linibog kapagi. Mag-ampo tas Ginoo balik. Mag-ampo ang usa ra ka tuig. Naglalis mi sa akong asawa. Ano usa man ka tuig nga asa man. Theoretically di gyud makaya. Ag siya gingnan. Dili ni theoretical ha kung introduce. This is experiential. Dili nato ibase sa atong kapasidad, Yeah. ibase nato sa grasya sa Ginoo. Na-convince na ko akong asawa within 2 years. Nag-ampo mi sa Ginoo. The last month sa 2 years, kidol ko sa akong asawa, sabay milagruha nga nung katapusan akong bayad, nakabayad man ta sa atong utang. Amen. So, kini nga mga eksperyensya, ako ning gidala sa mga clients nako nga daghang daghang utang. Kung maminaw lang mo, doon ako gihimong mga interview sa daghan, ubay-ubay na din sila. Nga katangalahan nga ang ilang utang nabayran ra sa sayon nga pagi. Doon ay isa lang din sa kanduman. Ang ilang bayron noon sa balay, 25 years. Unya, nakadungog siya sa akong wali. Iyang gingnan niyang asawa nga atong bayran atong utang og 3 years. Naglalis siyang asawa. Sige, 3 years. Paglisod ta, kapin pag tuig atong gibayran atong utang kay subdivision man. Unya, siya naminaw magkasawali. Kay 2011 siguro to nagwali ko dito. Nakadungog siya. Oh, mga estudyante pa siguro wala, no? So, anang hitabo na-convince ang asawa, bayran nilang 3 years. Sultihan tiga, pagka 3 years, nabayran nila sa pag-ibig ang ilang 25 years sa bangko. Supposed to be 2034 pa mabayran nila ang balay. Pero dugay Wow. na niya tumilabay mga tuig, nabayran karon. Naay mga pamaagi nga beyond sa mahimo sa tao nga kung imong ipaagi sa Ginoo mahimo. Og kana na ako'y daghang mga clients nga akong gitistingan karon ug akong nakita nga epektibo. Sa to pa mahimo ra gyud. Og atong eksperyensya nako nga 7 years and 6 months kanhimog 2 months.
doon na naidaghang mga tao naka-experience sa kaayo sa Ginoo. Amen. Praise God, Pastor. Kapag laom, Chris, okay ra dahil dili magpa-rebaptize. No? But mga kapag laom, I think you should refocus yourself. Yes. Refocus yourself kung unsa ang tagaan nimo og bili bitaw. Kung fokusan nimo kapag laom, Chris, pares kang pastor nga gina-structurize nga ampuan jud specific gyud na ganahan lagi ko makaglingkawas aning utang nga Ginoo og di na ko ganahan mangutang pagbalik. I Okay. think kana recommitment, Pastor. Doon na lagi idugang. Sure, Pastor. May tungod aning rebaptize ba? Sure. Kanang mga tao kung ni anak ko diri, ako sa nang pabayron sa utang. Unya kini mga tawhan na mga igud siya pasaylo. Mm. Mga igud siya pasaylo. Kay kini mang yung mga taong nakautang nga moduol nako. Usa sa mga requirements ana, mga igud siya pasaylo. Mga pasaylo bisag sakit. Nabitay mo akong experience nga kini mga testimony nila nga tulo na kabukilang doktor upat na kabuk doktor nga wala ayo. Kaya ako gingnan na kini nga paagi. The same procedure nga ako gitudlo nila. Butangan lag pizza nya kano sa kamayo. Kung nakita na ako nga daghan ang mga tawo nag-experience sa katinglahan nga gihimo sa Ginoo. Na ako isa ka istorya ninyo. Doon ay nanawag na ko ni adtong kining April, di ko malimot. O niya ang tawag nag-ingon nga magpa-pray no sa buhol usa sa atong isuon. O niya nakita mi katong September 13, nagwali ko, nagpaila siya nga pastor, doon ako'y testimony. Ang iyang testimony mo ni, nakaabot sila utang kada adlaw naa sila bayro noon nga 3,000. Yun na lang 3,000. Unya usa ka semana ang bayro nila 10,000. Murag 20 ba to 25,000 ang kada bulan. Ak yun hula kapin 100,000. Ang nahitabo di na manago na sila sa balay hangtod manibat sila hangtod patawag siya sa kapitan nahitabo sa bana nga di na siya katulog o di na siya mukaon. Nagsuroy-suroy siya. Pero maabot ang panahon nga naghunahuna siya mapaampo siya tao. Miduol siya sa usa sa atong mga teachers kay magpaampo. Ang hitabo mo ni nga sa diha nga nagpaampo sila ningon silang ato siguro suwayag sangpit si Pastor Ilustrisimo. Modesty aside, na-involve ko din ako sa opisina. So ako gingnan nga paabot lang usa ka semana. Usa ka tunga sa oras. Matod pa niya nagampo gyud mi. Unya human sa among ampo na nakaligo siya singot. First time nga wa siya katulog ang nagabi ilami ang tulog. Unya nagistorya siya nako mga 6 months ang iyang utang na bayran. O tano how come? Miingon man kanago pastor nga kanang imong utang butang ig pizza kanos ani mo bayran. Nagampo ta. Eksakto gyud pastor sa pizza nga imong gihatag nagabayad mi sa utang. Oh, amen. Usahay kanang mga pamaagi mo ni nga sa atong hatawhanon nga paagi theoretically di ta kabayad. Karon lang yung bag-o na nanawag nako. Unya maglisod na gyud siya bayad siyang utang dako-dako. Marag pila na ka milyon yang utang gisgutan. Pero nalipay ka kung ingnan butang ig pizza magampo ta masulbad. So I hope nga ko gusto ka makasaksi kay maminaw niya ko sa imong testimony unsaon pagtubag sa Ginoo. Ni atong tanan nga naminaw karon ay mga problema. Tingali doon ay mga panahon nga magkaistorya ko ninyo. Unya we talk about utang, unya unsay pamaagi tungod kay Ginoo doon ay paagi sa pagsulbad. Tanan mga problema kapag laom Chris na agi solusyon ang Ginoo. Siya gid atong dangatan. Pero kini siguro I think pastor dili pod ta ingon nga murag magsalig lang gyud pod no nga mangutang na lang ko daan kay Ginoo bayaran ra bitaw niya. No so ingon ana bitaw. Dili pod maayo nga ana atong mentalidad. But siguro if you are that kapag laom nga kanang naa na gid mo ana nga sitwasyon and then wala na gid mo kabalo unsa gid ang angay buhaton. So I think katong advice nimo pastor is a great help. Is a great help gid no nga ato ging saligan ang Ginoo sa tanan because he will give us according to his riches in his glory, di ba no? So arita sa to ang next nga question. Unsaon man nga ikalima nga question, unsaon man nga malikayan ang mga legal o financial nga problema tungod sa utang? Mga unsaon man ni mga attorneys kaha nga malikayan ang mga problema ha? Siguro na ko ikasuggest isa. Always have a healthy financial budget. Oh. Ana. Kanang Good. in connection ni siya sa akong sulti ganina nga do not live beyond your means.
So naaman tay income versus expenses. So ikaw mismo sa imong self kahibaw ka pila ra ang kaya nimo nga income or ma-generate nga income. And imuhang mga expenses, imuha na siyang i-divide. Unsa ang expenses nga fixed o unsa nga expenses ang variable. Oh, kay kanang imong fixed expenses wa nam kay mabuhat ana. Unsa may example anang fixed expenses? Pagkaon, transportation. Kung Renta. Kuryente. nagrenta ka, board and lodging. Yeah. Oh, utilities, tubig, kuryente, wifi. Then kung nakay mga bata, tuition sa mga bata, fixed ni siya. Di ni na to pwede nga i-let go lang kanang kuan dila sa lunos lang siya. kaon or Mamahong lang sa tagkuryente. Dila sa tamogamit og sakyanan. Ano gamay ko ana ato. Baklay lang sa... So imuha na siyang i-list down unsa imong mga fixed expenses, mga fixed or unavoidable expenses. Sa kana palang daan, naa na kay idea pila gyud ay ang kinahanglan nimong bayaran in a month. I-versus na nimos imong income, makapangutanan na kas imong self, maka-afford pa ba ko og unavoidable expense. Yeah, mo no. Oh. So if ingon ana ay attorney Rosel, if ever gani kapag lam Chris no nga ikita nimo nga murag sakto-sakto ra gid akong income sa ako ang mga fixed nga expenses. Di na lang ko magawa sa balay. Kay kada tunob nimo kaching manggawas naman dayon Nani ang mga mga dollar Shopee. sign o mga peso sign manggawas. Oh, Pati ang cellphone kay magkaching-kaching man. Mo lagi. Pero kani siya na ang ikaduha na ko nga ika-suggest gyud, which ako ning na-learn sa amo ang mga seminar nga giatinan ni sa ako husband ni Attorney Christian, kanang tithing. Yeah. Grabe ka powerful ang tithing. Kung mag-allocate kag 10% sa imong income for tithes, God will always shower you with blessings. Amen. Regardless kung unsa kadaghan sa problema nimo, kaning problema utang man gyud atong topic, so ang utang problema man gyud na. Good. Believe in the power of tithing. Wow. Ang blessing sa inyo ha, magbubo lang gyud nga magbubo nga wa mo nag-expect. No kay nabit am usahay Attorney Rizal no ang mga kapaglaom or even gani sa to ako man pud maghunahuna nga unsa pa may ako i-tithes nga kulang naman gani sa expenses nako ang akong sweldo. So pastor ug kamo Attorney Christian unsa man imong ma-advise anang unsaon man na nga pagtagod-tagod sa iyahang income nga ma-appeal pa nato ang tithes or matagaan na tag priority ang tithes and then ma-left behind ang ato ang napay mga fixed nga kuan o masubra na ba, so unsaon man na Attorney? Mao na when it comes sa utang gyud para sa ako mukuan gyud ko sa sulti ni Presidente Duterte ba. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh. Mao nang advice gani ni Ellen White. Yeah. We should shun debt as just like we shun leprosy. Mao na advice ni Ellen White gyud. Yeah. Nga kung mahimo pa lang nga likawan ang utang, mas maayo gyud. Kay tinuod murag yun na siya leprosy nga hinay-hinay kag kaunon ba. Tinuod. Before man gud sa ako personally ang sa ako ginasulti nako ni Mrs. ako musugot ko nga walay kwarta basta walay utang. Kaysa sa wala kay kwarta at the same time may utang Napay ka. utang. Labad Mas sa ulo. masakit na siya sa ulo. So, kung tanaw nimo di ka kabayad sa utang, unya di mangyud kinahanglan mangutang, ayaw na lang. Kay ikaw man mismo before ka mangutang, ikaw man mismo makahibaw mangyud ka kung makabayad ba ka or dili in the first place. So, mao na siya ang akong kuan. Huwag mong subukan na lang yun. Pastor, ang sama ni mo hang bahin nga ma-share sad. Salamat kayo. Ako nag-isgutan nga para di gyud tagautang mo trabaho gyud tag insakto. O unya. Dayon magmatinmanon ta sa Ginoo pinagi sa tithing and offerings. Yeah. Sa giingon na ni Attorney Rosel nga daghan kog mga kaigsuonan nga miduol na ako nga ilang problema pinansyal. Waylain ako gitambag ingko nga be faithful. Paghatag sa imong tithes and offerings. Pila pastor, usa ka abogado nanawag na ako, pastor. Short ko og 26 mil kada buwan. Di gyud makaya. Unsa akong himuon? Unya unsa akong mahimo? Obisita ko sa imong opisina. Istorya siya. Ako siya tulo ka sakyanan kay dinalian gyud
Unya dayon na pag siya project siyang balay, di gyud makaya bisan saon. Nagdako ang iyang utang. Utang na siya unsay akong himuon. 5 pila naghatag magkagapulo. Siya halad pila. 5 magsugod ka paghatag kung unsa kadako ang imong kapulo mo si imong halad. Unya igdako si imong income padak-a pagyud ang imong halad. Mao ba? 5 God be with you. Uli mi. Kay kini nga mga pamaagi, dunay hunahuna sa uban nga kung palitan dako pang akong kulang. Unya mohatag pagyugog samot, dako samot og dako. Sayop na kanang mga hunahuna nato tinawhanon gyud kayo. So after 3 months nagkita mi. Iya kong gilamano ako sa pastor, salamat kayo. Tinuod gyud, tubag gyud sa Ginoo. Kumusta man ka? Siya nga akong gihatag karon 30% ang akong offerings. Wow. Nahibong ko nga ang akong opisina maglisod na kong paniudto o panihapon tungod sa kadaghan sa akong clients. Amen. Sobra na gyud ang gihatag sa Ginoo nako. Yeah. 10% kapulo, 30% offerings. Sa una wala siguro katag siyang offerings. Kalarong offerings karon dako na. Kay ang prinsipyong gitudlo si Biblia, seek ye first the kingdom of God. And all these things, kanang tanan all, but ipasabot mong gyud ana, nga kanang imong kuwang kag tuition, kulang kag ibayad sa kaplitis imong mga anak, allowance, apil man na sa all. Iya na responsibility sa Ginoo sa pag-sustain nimo sa diha nga giuna nimo siya. Yeah. Nanong ako ning sulti tungod kay daghan na gyud ang mga tawo nga nay problema nga miduol nako, the same nga akong gitambag nila. Nako ishatag ka dito ni teacher ba. Niingon siya nako, pastor, dito sa Bantayan Island. Na-convince ko sa imong presentation. Uy, praise God. Siya, pastor, nako ipangutana ba? Ako teachers ko 25 mga akong sweldo. Unya mabilin sa akong sweldo 3,000 naman lang. Kay naa man ko loan. Unya wa man gud na nagamit ang balay. Unya kung muhatag ko pastor og 2,500, utangan pa ko sa akong offering. So unsao man na ako paghimo ni pastor, musugot di ang Ginoo nga bahala lunusan ko basta magmatinumanon ko. Nakatawa ko. So ko asa magkakadungog ani so siya dili ba kini ako kahimtang. Ihatag na ko tanan, palitan ko tanan ko. Unya karon among kanon. Ko mao ba? So unsa may imong advice pastor? Ang akong advice nimo kung mutuo ka sa Ginoo ihatag tanan. Yeah. Pero kung di mo tuo, ayaw. Siya, kung ikaw di ay sa akong kahimtang, biyon sa man. Kung ako sa imong kahimtang, ihatag na ko tanan. Kung yung sa imong pagkuunon, ay unsa ka kadako sa akong Ginoo, gibuhat man gas Ginoo sa akong Ginoong langit ug yuta ang pagpakaon na lang nako. Iyang gihapak ang akong ulo niya mi katawa. 6 months after nakita mi. Sa pastor tinuod ko yung gisulti gihatag nako. Ug mahibong ko nga ang akong refrigerator puno. Ya na nagatiman sa akong mga anak maghatod gihapon sa eskwelahan, gisustentuhan ko. Kung naaman din ni karon na minaw, parihag problema, the same answer ihatag sa Ginoo. Ug ang Ginoo kayo sahay ang atong wali lami kayo. Pero ang tinuod di man ta mo tuo sa atong wali. Tinuod. Naara kutob sa baba. Yeah. Og ako mismo nga inyong igsuon karon, akong giingnan akong asawa. Kita dako tag utang, sure ta dako. Pero karon atong you try to change. Ihatag natong tanan sa kwarta sa Ginoo, Ginoo bahala. So pag-propose na ko sa akong asawa nga 50% sa akong salary ihatag na akong offerings, doon na mi naglalis. Pero dugay ako na-convince ang akong asawa, so akong gihatag. Gawa sa 50% offerings, naapag yun may 25% nga pledges. Kunya ang tanan kwarta sa laktob kasulti, gihatag na namo sa Ginoo. Pero atong tan-awon unsaon ta paghimo sa Ginoo. So ako nakita nga tinuod gyud ingon sa Ginoo nga seek ye first the kingdom. Ug hangtod karon ni ami dinhi buhi paghihapon. That's usa ni kabutang nga gipakita sa Ginoo. Ang una ra usa, kung namoy problema, usa to nga di ka magutang, karon sa diha na nga giuna nimong Ginoo, ang sunod nimo buhaton Ginoo, giuna naman tika, sustento himi. Mao na nahitabo ni Elijah. Sa diha nga nangayo si Elijah, kay si Elijah 30 ka kilometro siguro tong gilakaw niya o pag inom wa tay kaon,
pag-ingon sa Ginoo nga di ka mangayo dito sa mga milyonaryo. Dito ka mga pinakapobre gyud nga tao dito sa Sidon, hintil pa, pinakapobre pa. Pero ang Ginoo doon ay mensahe. Kaya iyang gipakita nga bisan dito na gyud sa pinakalisod. Mo na ayaw ka balaka kung lisod ka. Kay kung unahon ni mong Ginoo, dito ipakita sa Ginoo milagro. Sige mo, gipakaon sila diyan, nagkakaon. Unya, ang Yes. pangutana, gipakaon sila. Ang sunod, nagkakaon bang masila? Nakakaon. Unya, karon na may sobra, bayad sa utang. Kung mo sugod na gani kag una sa Ginoo ay kabalaka. Kay sustentuhan ka sa Ginoo, makatabang pagkasuban, makabayad pa ka sa inyong utang. Amen. Ang akong gihimo, giuna na akong Ginoo, o sultihan ta ko naghibaw ko nga ang tanan nga gisustentuhan mis Ginoo, nakatabang misuban, outside ko makabayad na sa imong utang. Praise God. Praise God, Pastor. Very powerful kay nga mga experiences no mga kapaglaom Chris dili gyud nato limitahan ang ato ang limitless nga Ginoo. We Yes. have another comment og active kay ni sa kapaglaom Kim Brian Brian Binago. Binag. Palug gano kog basa kapaglaom Chris. Nagingon siya dire, unsay maayo nato buhaton sa katong naay mga utang nga pila na kabulan tuig nga wala pa mabayaran. Ug singlon dili na makaila. Uy. Dili na makakita. Oy nabuta day. Lahi na pud ang Nausab dalan na. nagian. Oy naghimog dalan. Ug mauupay isog kung singlon. Pwede ba nato na isuggest sa atong mga kagamhanan nga himuon og balaod nga mapilit gyud sila nga mobayad? Mga Unsa kahani attorneys. attorneys? Pwede ba ka ta magbuhat og balaod Pagka- ani para masulbad ning Or problema ni ipasara kapaglaom Kim ang dalan niya nga gihimo. or ipa-check up siya sa opto or di Ay ba ka okay. Nabuta naman, di naman kita. Naana siya ang before na ako natubagon, ganahan ta ko nga mangutana pod niya ba pero dili man ta kapangutana niya kay ngano duha man gud atong solusyon natay legal nga pamaagi ug biblical nga pamaagi. Biblical nga pamaagi yampo na nimo. Pero kung diri ka sa legal nga pamaagi, dire agi gyud tag barangay. Pabarangay nimo kung you are living in the same barangay Buot pa sabot na anay balaod ana. na ay balaod. Ana. Okay, so di na ta Mm. kinahanglan mo sa Dili na, balaod. dili. Okay. So, kung you are living within the same barangay, the same cities or municipalities, moagi sa mog barangay conciliation. Dito Mm. mo magbuhat kung unsa inyong kasabutan dito, mao na i-implement ana. Kung wa gyud mo'y kasabutan nga mahimo ana, wa gyud mo'y kasabutan nga mahitabo ana, dito na siya ma-consider na siya nga small claims. Dirita sa aton korte muadto ang nakanindot ana karon sa tong balaod kana sa small claims. Kay sa una gamay man ang kantidad ana para ma-consider nga small claims, 400 no. 400,000. Oh, 400,000. Karon 1 million. Basta dili siya mo Oh. exceed 1 million ang money claims, purely money claims. Monetary in nature nga wala isago lahi nga transaction, wala isago lahi nga mga problema, purely money claims ra gyud. Basta di siya mo exceed 1 million, small claims na siya. Dito na siya nimo i-file sa municipal trial court. Ang nakanindot ana niya kay kanang ato ang rules of court sa small claims, no? Ang rules nato sa small claims nag-expressly provide gyud nga bawal magkuha or bawal ka magkuha og representative nga lawyer. Kaya nga abogado maningil man na, imagine Mahal nimo. mga bugado. Mahal jud. Imagine nimo. Entrance fee pa lang daan. Tinuod. Imagine nimo imong singlonon. Madugangan ang utang. Ikaw nga nagproblema Oo. kay wa ka gibayaran. Oo. Problema pag samot. Problema kay maningil. Tinuod. imong singlonon Oo. 50,000 lang. Singlon Oo. pag yung kag bisan 20,000 or Pila may 30,000. acceptance fee ka na attorney. Oh, bitaw. Oh. In Bitaw, kaso attorney, attorney kay para para- makontak na lang muna mo lahos. Mao na nakanindot Magtigo may daan. Mao na nakanindot sa revised rules Oo. on first level expedited rules on first level courts. Mm. Ka expressly provided gyud nga dili mo allow og lawyers. bawal. Party litigants must be non-lawyers unless ang mismong nakautang Or or giutangan. ang giutangan lawyer. Ah, okay. Oo, so mao na siya. So Lagi. di na ta kinahanglan balaod ana. Ang first gid ana is kung you are living within the same barangay or barangays of the same city or municipality, adto mo sa katarungang pambarangay sa lupon. Mm. Atong basis ana katarungang pambarangay law.
Oh. So kung kanang iyang mga katong iyang sulti nga mag-ikyas-ikyas na niya, adto siya sa lupon, musuwat na File form siya. sila ngadto. O isuwat na niya ngadto. Mag-hearing na sila at least 3 or 4 times. Kung di gyud na siya mo adto, igpatawag niya, mo issue na ang lupon tagapagpamayapa og certificate to file action in court. Oh. Pasa na. Antod, Kani siya nga certificate, mauni iyang dalhon, mauna tong small claims case. So long as ang money obligation involved does not exceed 1 million in principal lang na, excluding interest and penalties o cost of litigation. So kung di na siya mulapas og 1 million, small claims ra na. Why problema? Largo ka nga to sa municipal trial court or municipal circuit trial court. Ang ilahang buhaton, fill up ra na sila og form. Na ay form nga to, tudloan sila sa clerk sa court, onya pirmahan nila, isyuhan dayon nagsomon ang nakautang nila. And ang nakaligre na 10 days ra na. nanadayon. Og dili na si Puton sa katong nagbuhat-buhat og iyang kabalingong dan. Katong Dili to sa kalain nga dalan. Dili na siya makita. Oh. So ig-issue sa summon ana, di na niya tagdon, automatic na mo issue nag-judgment ang court. So careful gitong mga nagbuhat-buhat og mga dalan diha, mga kapaglaom, mga nagpabuta-buta. So attorney, talking about katong ipatawag nimo sa barangay sa kuan sa ubos sa daan no. Until kapila man ka nagpatawag nga wala siya ni adto nga pwede na maka-issue dayon ang lupon ana. Sa ato ang balaod, At least 3. at least 3 Three. times. Okay. Oh, 3 At least times na siya kay inigbuhat adto nimo ana mura magugag musumbong Mm. sa lupon. Oh. Nga mauni nahitabo kanos ang nakautang, pilay utang, unsay sabot ninyo kanos Yeah. bayaran, unya pila nakabuwan or tuig ang nilabay wa gihapon. Pero what if verbal lang ang sabot? Pwede ba gyapon gyapon na? Pwede. Ah, Naman okay. gud tay gitawag sa balaod na principle of pacta sunt servanda. Agreements between the parties must be complied with in good faith. So bisan pag kanang verbal na siya, nagkasinabot mo duha, kanang inyong pagsinabot duha, bisag gistorya ra na, oblige mo nga mo comply ana in good faith. Oh. So kani siya naanay kontrata, bisan pag storya-storya ra ni. Lagi no? Oh, kay ang kontrata pwede written, pwede oral. Consensual Yeah. contract. Then pila may na ba yung max ana nga amount of money nga giutang nga makapuli ta makapatawag or like pwede Wa- lang 500 wala. pesos ipatawag nako akong nakautang 500 pesos kapag laom Chris. Nabatay max ana. Ato ang Eh, murag maikot katarungan maikot man tang katarungan patawag. pambarangay, walay minimum amount. Pero Wala kana siya lang. ang 200, i-suggest nako diri na ka sa biblical. Biblical nga side na ka ang maayo ana no. Pakonsensya lang sa 200 iampo na lang yun. oh. Kay Kung ang imuhang pagkapoy-kapoy adtos barangay, worth it ra nang Mao kuan gud, no? 200. Why not? Di na lang tagidiyoton, daginoton. Kamao na siya ang akon balikon dok mine nga nindot na siya ang small claims kay ikaw mismo ultimo ordinaryo lang ka pag abot nimo dito sa korte tabangan ka na mag-file dito para makasingil ka dili na ka kinahanglan og abogado ana. So unsaon na siya ang pamaagi na ato lang for the layman's lang ha. Unsaon na to na pagpaagi na sample naka-claim na ko sa ako ang small claims. Unsaon man na siya adtuon na ang specific person siya mo bayad or like the government officer itself ang will court. give? Nay officer ang court nga mo Okay. enforce ana. Okay, so mapugos gid na siya bayad. Unya unsaon maginangawa magina siya ikabayad? Kung wala siya ikubayad tanawon man na whether na siya Mga kabutangan. properties. Personal or real. Motor. Pwede. kanang imong ginadala-dala nga cellphone Pwede or tanan, MacBook oh. pwede na iPad nimo. Taguon na nigsugod. So na Yeah. depende pero kung wala gyud kay makuha for example ang motor mao na iyahang means sa iyang livelihood Oh. di man na pwede kwaon di na Actually, pwede dili Okay. man na siya automatic na pabayaran sa imuha. Pwede man na nga moingon ang court, pangutan-on man ka kung musipot ka ngadto, pila ra man imuhang kayang bayaran every month. Ana, Staggered so, lang. naa magbuhat mo ang agreement in court. So katong inyong oral nga sinulti gisabot-sabot, Renewal. ma-put in writing na siya. Si judge anang magingon, kaning nakautang ni promise ni siya nga kada buwan mo bayad siya 100. Oh, failure ana niya nga dili siya mo bayad na then naanay mga remedies pwede nga ka ang court i-contempt na ana mismo ang pwede mo ka mo buhat ana. So di na gid mo patiaw-tiaw naabot na gina sa korte. Di ba? Arita sa next na question kapag laom Chris.
So, talking about utang, di magin malikayan tong naagyoy ka ng panagbingkil sa relasyon, mag-away na unsaon man nato na nga mapasaylo nato na sila pastor kay murag labi na ni kapag laom Chris murag hugot magyud kaayo ang mga kaligut-gut din ha nga kapag laom Chris no nga kani maglikay man gyud unsaon man nakapagpasaylo pastor nga likayan man jud ko niya pastor maglagot magigo makita ana niya pastor gyud mo init magyud akong dugo unsaon man na pastor. Atong hinumduman nga ang tanang mga butang sa kalibutan lumalabay ra. Unya ka na sila gamit na sa Ginoo aron mahimong panalangin nato. Apan do na yung mga tao nga ang kansang kasing-kasing mga para ra sila di mo bayad. Mo nga namantay kurte moagi tag process no. Pero just in case nga nakita nimo nga wa gyud siya ikabayad, mo na ning panahon nga child experience na lang. Pero kung na ikabayad singla, okay bas makabayad magamit pa nimo. Nya kung in kaso gyud nga di gyud siya mobayad, ninihigayon ang naglayas-layas na o ninihigayon na mo na gingon sa Biblia nga kapila man ako pasayloon ako isuon mingon 70 times 7 meaning why hunong why katapusan kay kinsa gyud isuon nimo makasala og 490 wala man na mahitabo buti pasabot Top up na na imong utang ana ba? wala Daghan na na. kayo. If I may, Yes, Doc, sure, sure. kanang mausan na ato ang dapat i-assess atong self ba. Mobalik ta atong gistorya na to ganina nga pilay kaya nimong ipagawas nga di ka magsakit. Tinuod. Nga kanang di man day kaganahan nga magsakit ka or magubain yung relasyon nga later on nga di nakaganahan makiatubang anang Diba? tawhana. So dapat imong i-reassess imong self. Pila raman gyud ang kaya nimo na ihatag ani niya nga imo nang kalimtan. Nga tinuod utang na siya but kung mubayad siya okay kayo pero kung dili siya mubayad dili goods ko lang. magsakit ana. Or i-keep lang yun gihapon ang friendship. Si Mao na attorney siya akong Chris. personal experience gyud. Sa ako wala pa ko kahinumdom nga nakoy gisingil nga utang. Ako di gyud ko ganahan maningil. Wow. Di na mo magsugod Sa og tinod Pero anay sa lang. makautang Palihog nimo. lang. Pero sa maka-available, asa imong office. Kaysa ako tinuod kun magpautang ko nimo dili na gyud ko maghuna-huna ana nga maningil nimo. Muhuwat ra gyud ko kano sa ako nimo bayaran. Nindot Konsensya kautangan na lang. yun. Oo. Nindot ikaw Pero di Tangan. sa ko magpakonsensya nimo. Di ko maningil ni ako muhuwat ra gyud ko pero sa ako apod ang na ako'y right magpautang nimo or dili. Kung dili ko magpautang wa sad kay mabuhat. Ayaw sad lukas ko, Di ayaw kalain. malain. Tinuod. Kung magpautang ko nimo, kung pila ra pod akong ipautang, ayaw sad kalain. Ay na lang pagyaw-yaw. Ayaw na lang pagyaw-yaw. Kaya Oo. ko mo na sa ako dili ko maningil pero ayaw pagbuot nako. Oo. Oh, At least no, nitabang ka sa iyaha. Bisan gamay lang nga amount, pantawid gutom lang, Oo. di ba? O ibutang ta lang mo pantawid gutom. Sa imuha naman nga bahin kapag laom Chris. Kung ako yung anak, nakasuway bitaw ko kanang anak ba, na ganito, gipahuwam pa na ako, pag agi na ako sa unahan, inom na sila Naglain dito. pog balay. Nahuwam niya. Kasakit mo ani sa Oo. dugan niya. Ikaw Nag-post galisod-lisod. or nag-post na sa Nag-post social nga media na- Oo. travel goals. O, di ba? Nagkaon og sangyupsal. O, di ba? Ikaw dire, naglisod kag palit og bugas. Naluoy ka? Naluoy ka. Ano yan? Ikaw na noon ang giingon na namirisi noon. Pero So saon man na siya nagkausam gyud sa lapaso ni mga to makikaon yung sad pa ni ka. pastor giampo gyud nako sila. Iampo gyud. Na nako nga panalangini na lang gyud kay kung ang ako ba nga dili nilang pud kunta sa sunod dili na sila mangutang ba kay kung mapanalanginan sila sa Ginoo ingon pa ni pastor di naman sila mangutang nato. So Yes. ato na lang gyud giampo nga dili ay mapanalanginan sila sa Ginoo aron dili na pud sila magbalik-balik og pangutang nato. Lagi no kay I don't think naatay peace once naataan nga kita giutangan pud or katupong nangutang sad both sides ba. Wala gyud kalinaw kamo na malikay-likay gyud nya. Daghan gyud og maangol no. So I think daghan na tag mga nakutluan mga kapaglaom nga mga pagtulon and I think we have to wrap up na kay wala antay taas-taas nindot punta ka istoryahan kay daghan pa taas pang utang. Listahan sa utang taas pa jud. Taas pa na tag istoryahan. Yes, tinuod kay
naaman whether ato nang likayan or dili usahay di man gid malikayan labi nag natay credit card kini usa no Oo. attorney ato balikan Labi talking na nga about to, credit card. bitaw. Yes, kay motawag man na sila, madili lang ganin na nimo magamit. Tawagan dayon ka, oh, pwede na ka mo utang in ani nga amount, increasean pa dayon imong limit. So very tempting. No, but as Christians siguro, I think naapod na nato dapat ang pagka manggipinugnganon unsa na sa English, pastor, temperance, true, Self-control. temperance. Oh, self-control ka na. Kay I think diha ang sentro sa tanan. Kay gulat na di ta ka control bitaw no. Kini daghan kita matulog tag SM hagoy daghan kay sale dito. Cellphone lang daan oy notifications ni Shopee, daghan Dili na kay ko maatong temptations. SMC side. Kay Yeah. impulsive buyer man siguro. Oh, I think kay, Tan-aw ni mga lami kay sapatos Oh. ba makapalit gyud ka. kay magtan-aw man gid ta sakto unta tong katong giutangan ni anang utang ni Kim no nga magbuta-butan na lang ta dili ta kita sa mga butang-butang sa kalibutan aron di ta maibog. Buta-buta kay Yes. tawagan magyud ka. Kapag Yes, laom, and- kapag laom Chris, doon na lang ko'y puntos nga akong ihatag usab sa makiksyon ni Shell. May tungod ni maayong panglawas, no? Gawa sa atong pagkamatinumano nato sa halado gikapulo, usa gyud na gihimo sa Ginoo nga paagi solusyon. Unya kining atong health. Kay kung maigo ganita, mabiktima ta sa madaot atong panglawas, magsugod yung utang. Unya Mm. masakiton sa pagmembro sa iyong pamilya, mautangan gyud mo. May lang kung doon na mo milyon-milyon nga gihimo. Mao ni nga atong ginkaris na pasalamat nga atong church natay mensahe. May tungod sa kitawag nato healthy lifestyle. Kay nagbasa ko sa uban nga mga kompanya nga dako kay silang utang tungod sa mga absenteeism sa mga workers, unya at the same time performance pa nila, unya day mga masakiton ang ilang pangtabang. So ang nahitabo giusab nila naghimo sila og revamp meals, no? Kadto nakatabang nila nga ang ilang mga workers diha pa kanon unya healthy. Barato ra nga pagkaon unya healthy. Nausab 70% sa ilang performance misaka. Unya ang hospital bill midawon. Unya dako kay nahimo. Bisa sa atong mga institusyon sa ato kita sa Seventh-day Adventist o sa atong pamilya nga kung ang atong pamilya healthy lifestyle ang atong gamiton. After 10 years mahibaw-an nimo kadako sa atong savings. Yeah. Pero kung dili na matunan, makautang patan, madaot pa, maapil pa ang mayor, maapil pa ang kapitan, usay sa atong pagmagsakita. Ning ano, tinuyuan man nato. Basta Pasalamat silingan. ang Ginoo na mensahero gihatag nato. Pinagay sa ato gitong healthy lifestyle. At the same time, kung dili ta masakiton, makatrabaho tag maayo. Yes. Oo. Mas mudaghan ba dako tong income, ang pastor? Mudako pang atong Mhm. income. Yes. Unya, masulbad na to. Ang akong pagi mo ni, ang gihimo sa mga, di ko kalimot ni Pastor Barita nga ang Chinese pingon niya kung ka-income ka og piso, 50 lang gastuha. Katunga lang. Savings ang katunga. Ang ato, kay mo income piso, mo gasto Dus. matagdos, so di alkanso yun ta. Tinood. Unya, pinaagi lang sa, barato na magunay mo tanon, oy, nga atong paliton. Nagmahal na sa Oo, carbon, unya, pastor. Simple naman. Unya, Oo. ako, kanana ang bigan man ko, no? Mm-mm. O, simple. Di man yun mahal. Nga ako gitan-aw, mas mahal pa man yun kung mukaon kung isda, Mahal pang mukaon samgyup. kung ano. Sa to pa, way itlog, Kuya. way isda, way gatas, way karne. Pagka-simple, unya, anytime, makasave yun ka. Makasave ka. Unya, di pa kasi bisita sa doktor. So, ang kwarta sa opisina, 90% ba niya diri? Unya, kung masakito na atong mga workers, perte kadako sa atong magasto sa atong kompanya. Yes. Apan kung within 10 years, atong i-promote ni, usahan na to. Makita nimo unsa kadako sa kwartang mabilin magamit nato sa budgetism. Yes, thank you Ana Pastor nga emphasis. And now I think we don't have much time with mga kapaglaom. Ato na lang gid ning itapuso no, but before that, doon na tayo mga pabaon gikan sa to nga guest alang sa to nga takeaways. Few lines lang, Attorney Rosel. Always reassess yourself, and always, in every decision that you make, always ask for God's guidance. Amen. Sa imuha naman, Attorney Christian. Ang sa ako raga di baliko no. Wala tinuod na ayaw gyud mo kahadlok, walay mapresyo sa utang. Ganina ganahan ko emphasize unta pero wala naman tay time. Ako na lang isulti kanang maghulam ta sa individual nga mga person, then sabot verbal lang.
Kung nagsabot mog interest ana according sa atong balaod, dili na siya pwede i-impose ang interest if it is not in writing. Mm. So dili ta oblige mo bayad og any interest Basta wala sa right. basta wala Okay. na put in writing. Yes. Sa imo ha, Pastor, takeaways, Pastor. Ato ra gyud nga God first ra gyud ah. Mm. Unya iyan ang responsibility sa Ginoo sa paghimo sa tanan. Amen. Sa kuha naman kapag laom, Chris, exercise limitations mga kapag laom. In everything we do, we should limit sa ato ang kaugalingon, but we should not limit our limitless God. Sa imo naman kapag laom, Chris. Ako, plan ahead. Mhm. Mao gyud na kay kung dili nato maplano tanan sa financial nato sa atong kinabuhi, wala gyud tay kapadulngan. Yeah. And we always ask and seek for God's guidance. Amen. Aron ang dagan sa atong kinabuhi nga mas maayo nga makatabang pagyud ta sa mga tao sa atong palibot. Yes, thank you so much sa atong mga takeaways, mga kapaglaom. Unta inyong gilista ang mga pagtulunan nga inyong na-learn, and ato ka nang i-share kung asa man ta padulong, and apply it of course aron dili ta malubong sa utang ug magmalipayon ta nga magpuyo ni kalibutan na maghulat sa kadawahang pagbalik sa atong Ginoo. Kami magpasalamaton sa inyong pagpakiguban sa ato nga programa karon ni mga taknaa. Salamat sa pagstay sa pila ka mga oras mga kapaglaom no, ug of course atong pasalamatan ng ato nga guest Pastor Romy, Attorney Christian, and Attorney Rosel. Salamat kay sa inyong presensya, sa inyong panahon nga inyong gigahin dinhi hangtod sa sunod nga Huwebes magkita-anay kita mga kapaglaom. But before we end, atong hangyon si Pastor Lester Simo again to close our program, our discussion with a prayer. Atong ito ko atong mga Father in heaven, we are so happy for this privilege. We learn a lot coming from this discussion. Help us, Heavenly Father, to be committed, to do our best, to make God first, to follow all your instructions, and through your guidance and supervision, we could be able to manage our financial, and we can do something to touch the lives of others. Thank you, Lord, for answering our prayers. In Jesus' name, amen. Amen. Mga kapaglaom, unsa kahay naa sa sunod nga Huwebes kapaglaom, Chris, ato ka na nga pag-atangan hangtod sa sunod nga Huwebes nining atong programang Unsay Naa.